Muna yung isuli ginagamit nila, no? Uy, buddies on me, uy, 50k, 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 buddies on me, uy, 50k, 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 50k. Hello guys, what's up? Welcome to our second vlog. Sirja Brazil. Oh, natay ghost ron ha, natay ghost. Karon no, mag-deliver ta karon. Nagantag parcel sa hatod ron sa Japan. Nagana 100 lang gisay kaunom na mga tao dire. Ay ghost de. A few moments later. Yes, I almost like si Gaga. First time, yes! Gitar ko ng IDV, lakas mo ka na. Kalama. Kaya naman oy. So, abot namin, no? Awa na, biyaan ng tahan nila. Abot namin. Oh yeah! Balik. Ano ito ba? Kisa na yung kauban ba? Ito? Nakapula. Ulay buot, tanaw dako kay tao ay buot. So, may bungkag sinitanan, no? Abot mi diri sa kuan. So guys, na namin serpano guys. Abot namin. Biyahe lang. Kane? Ang color sa... Wala, pina. Oo, kana. Katang sa... Okay na lang doon ka laptop. Ako na yung idol sa Ninja Band. Deliver ng parcel. So, kaya na yung mga order nila. Kung kaka lang yun eh. So, problema na to dala. Anong urag problema doon ko na. Kani bitaw gusto kong tataw kwarta. Dayon kung mangayo to, tanalista. sak na po. Ngayo ko tagbugas, pulo ra pud ka kilo. Taman daw isa ka semana, nya pito mamis balay, duha ng adlaw. Tapay iro, tabang ko nagpaghot. University who chose. Sakto rin sa dedication sa pizza mata. Kuha ang laptop na lang. Oo, mag-connect na siguro ta. Parehara na sa third model sa. Uy, buddies on me, uy, 50k, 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 buddies on me, uy, 50k, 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 50k. Muna yung isuli ginagamit nila, no? FPS niyo? Kanang guys, mo pirma na og kontrata. Pag papriso ko, ang ginunta mo. Isa may lang witness doon. Ay, ikaw. Ang priso ni Duar. Okay. Kon, accessories to the crime ni sila katanaw ni video. Oh, witness mo nila. Kanang ghost nga gagunit ta video. Asa ko kon? May? Oh. Sir, pwede makakita ko kung sa'yo na niya sa Zoom, sa kanang camera Isa nga, na ninyo, iya. Engineer, baliw ka bali sa TV. Yung tagay. Matabunan mo na siya, ma'am. Inamay magtindog diri nga videographer. So, mabogi na siya. Pwede o kuan. Itidi Kung sabat mo, Itidi 6 day dito Jun. Ako mo gusto nga. Uy, hinaya na. Ay, Jul, iset lang nito ng kanon. kani wa man ni mausab sukad pag sitting nimo. Ay di usab din nila di ay. Gitudlo dito yung gold. Pero sakto na din. Ang grabe dapat. Mo sakto na niya. Kasag buko ninyo good, simple na butang ninyo na matikod. Ano mo kayo ang tulad sa? So, naray beats dito. Balag, gisi, basta beats. Power yan ako lang. Check lang. Kapag gamit ang camera guys, social distancing guys. Kata karon sa airport. Ayaw. Airport? Nag-line na ka. Ako makuha ng gusto. Ito yung ano mo. Lasa sa camera. 1, 2, 3. So, may gusto sa inyo tanan no, nata diri sa location ng shoot. One, diri may shot mi karon diri sa Tango. Pwede i-test ang tanang mic. I-test ang tanang mic. Hello, mic test. Hello? Okay na. Okay, ready. Sulti og kata og dahil nga video. Ready. Sir Martin. 1, 2, ready, go. The Northwestern Mindanao State College of Science. A few moments later. So, mag-break na to sila. Break na sila. Kalisod man mo. Lingkod din. Waki, go!
Japon, empat. Okay. Ninyo ma. This has been Tony, and thank you for watching Animus CST's Real Talk. Have a great day. Mana, uli na me. Hi guys! Welcome our second vlog! Ay, sir. ako sa inyong Ay, ayos, sir. Sa YouTube na. Ayos, ni Sir. Herbert Glenn Reyes. Oh, shout out, sir. Please Like and subscribe. Alright. Please like and share! Sara gid ang ako masulti sa katapusan karang kinabuhi. Hindi kayo di mga iring. Hey guys! Oh, manamig shot, manguli na me. Anak ko'y ghost ng amigo na risky dito. Still a ghost. Oh yeah, still a ghost! It was at this moment that he knew. He fucked up. Shut the door!